palihog manlingkod. Sa makausapa, maayong buntag ka natong tanan. Usa ka tema niini nga kabuntagon ang atong ebanghelyo nga nagpakita kini. Gisaysay ni Ginoong Jesucristo kung unsa gayud ang kinabuhi ni Pedro. Ang gugma dali nga litukon sa atong mga ngabil. Apan kung imong sabton kini sa laom nga pagsabot, ang gugma nga anaa sa sulod sa atong mga kasing-kasing, ang tinuuray kung gikan gayud sa imong kasing-kasing. Adunay gugma nga taphawra. Taphawra kini kay dili man gikan sa iyang kasing-kasing. Sa atong pamalandong atong makita sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 1. Palandunga nga unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini giisip kita nga mga anak sa Dios ug mao gayud kana kita. Mga igsoon, ang Dios mao gayoy una na higugma kanato. Mao nang gipakita niya dinhi nga siya ang Dios mao unang nagmugna niini nga kalibutan. Gibuhat niya ang dagat, ang langit, ang adlaw, tanan mga butang nga iyang gigustuhan ay gibuhat sa Dios ang tao. Sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 44, apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Mga igsoon, ang Dios unang nahigugma kanato. Pero kita nga katawhan sa Dios, kinahanglan mahigugma kita ilabi na sa mga tao nga nagpasipala kanato. Kinahanglan ang gugma sa Dios nga iyang gipakita nganhi kanato, tumbasan nato sa atong paghigugma sa atong mga kaaway, labi na katong nagsakit kanato. Sa Salmo kapitulo 40 bersikulo 8, gikalipay ko ang pagtuman sa imong pagbuot, o Dios ko. Ang imong pagtulunan gitisok na sulod sa akong kasing-kasing. Ang imong pulong ana-ana sulod sa atong mga kasing-kasing, ilabi na kadtong tao nga nagsunod ug nagtuman sa kabubuton sa Dios. Sa atong ebanghelyo, naghisgot kini og tulo kamatang nga si Pedro, gisulay siya ni Ginoong Hesus. Niingon diri sa Juan kapitulo 21 bersikulo 15, atimana ang akong mga nating karnero. Naghisgot kini sa mga kung iro pa itoy. Kung sa atong pagtuo, linghod pa nga pagtuo. Kinahanglan nag-ingon si Ginoong Hesus nga atimana ang mga gagmay pagpagtuo kung sa ato pa. Dili paggulang, linghod pa sa pagtuo. Naghisgot kini nga kinahanglan atimanon labi na kadtong nagkaluya sa pagpangalagad. Sa ikaduhang pangutana ni Ginoong Hesus, niingon siya, atimana ang akong mga karnero. Nagpasabot kini nga bisan sa kagulanguna, tungod kay ikaw ang gitahasan, ikaw ang gisaligan, dana nga hanay, kinahanglan buhaton nimo
kinahanglan temanon nimo ang imong nahisakop dinhi sa iglesia. Sa ikatulong bahin, nagisgot gyapon siya, maura gyapon ang pulong nga ang giingon. At imana ang akong mga kartero. Kay bisan si Pedro sa iyang pagkatawhanon, nakita gyapon diri nga gipakita sa tong ebanghelyo nga nagsubo si Pedro tungod kay gibalik-balik ni Ginoong Hesus sa katulo kapag pangutana nga gihigugma mo ba ako? Ang tuyo ni Kristo nga tinuod bagayod ang paghigugma ni Pedro kaniya. Ug nakita ni Hesus nga kadako sa paghigugma ni Pedro sa Ginoo ug mipadayon siya sa pagsulti, sunod kanako. Kay nakita ni Ginoong Jesucristo ang iyang pagkamatinud-anon nga sa katapusan sa tong ebanghelyo niingon si Ginoong Hesus, sunod kanako. Ang pagsunod, pagtuman, pagbuhat sa mga butang nga gisalig kanimo sa Ginoo, ampingi kini. Kay mao kini ang imong tawag sa Ginoo kanimo. Kita, kamu, kitang tanan nga nangalagad diha sa Ginoo. Padayon sa pagdasig sa uban. Tang mga kaigsuunan sa pagtudlo kanila nga kinahanglan kanimo. Kita sa atong pag-alagad sa Ginoo, ato bang nabati ang kadako sa gugma sa Dios kanato? Pangutana kini nga kita lang ang makatubag niini. Ang Dios nasayod na daan kung unsa ang anaa sa atong mga kasing-kasing. Nahibalo na siyang daan kung unsa ang motibo sa imong mga huna-huna ug sa imong kasing-kasing. Kay ang pag-alagad dili gayud kini makawang maing buntag kanatong tanan.